Maayong adlaw mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ilaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Padayon gyapon ta mga kaigsunan sa pagtuon sa pulong ni Lord. And then dako taw pagpasalamat ni Lord mga kaigsunan sa opportunity nga maka-share na usab ako karon mga igsuon sa pulong sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Kung ikaw ba karon naa ka sa situation nga stress ka, nabaka sa imong nabasa nakadiya sa balay kay nalibog ka unsay dapat imong buhaton sa imong trabaho kay nalibog ka unsay unsaon pag buhat ni na mga gipang-assign sa imo nga lisod kaayo pamati nimo di nimo kaya nalibog ka unsay dapat nimong buhaton. Kung ikaw ba karon naa ka nag-undergo ka sa relationship nga pamati nimo libog ni nga klase nga relasyon, and then almost na kang mo give up mga kaigsuunan o unsa man ang imong situation karon mao nang nakapastress sa imong mga kaigsuunan, ato ka nang tabangan sa pagtuon pinagin sa pulong ni Lord. And then mao na siya karon ang atong tun-an mga kaigsuunan. Apan sa dili pa ako unang ginapasalamatang tanan mga igsuon ang naga suporta sa akong YouTube channel. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta o pinaagi sa tabang ni Lord na nahitabo mga kaigsunan nga napatakaron sa maong buluhaton. Ug sa dili ta magdugay mga kaigsuunan atong tun-an kining pulong nagaingon, the burden of stress. Ikaw ba karon ni ini mga kaigsuunan nga nanginahanglan bag samuan nga mutambag nimo? Mao na kini mga kaigsuunan ang pulong ni Lord nga magpahinumdom sa imuha. Tuguti ko sa pag-recite igsuon sa kinabuhi o sa libro ni Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 hangtod sa 30 na kaini siya. Kaya duol kamo kanako kamong tanan nagibug-atan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo, isangon ninyo ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako mapainobsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Kaysa yun ang yugo nga akong isangon ug ipapas-an ko kaninyo. Ingon si Lord mga kaigsunan, and 1 Peter or unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7 nagaingon, itugyan ang tanan ninyong kabalaka kay ako may kahangawa kaninyo. That's why muna siya ang atong tun-an karon sa tanan ng mga teachers, doctors, mga pulis, sundalo, tanan-tanan mga kaigsuunan, even pastors and leaders na ata mo undergo ta aning ginatawag mga kaigsuunan ng stress. So unsaon kini nato karon pagsulbad o pagtabang mga kaigsuunan? Shall we commit our lives sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? Atong sugdan mga kaigsuunan, stress contributes to life-threatening problems such as heart attack. Pwede ka magka-heart attack mga kaigsuunan, stroke, depression, infection, and chronic aches and pains. So daghan kayo ang posibleng mahimong resulta o hinungdan ini mga kaigsuunan kung magapabilin kini sa atua. So atong bantayan ang atong kaugalingon kay basin og naa nakita ni ini nga situation karon. Its weight can hold us back from free living. So mao na siya ang maglisod sa ato ang pag relax mahitungod sa situation nga kanang lisod kaayo. Usahay malibog ka mga igsoon nganong wala kay ginabuhat pero nganong kapoy kay mong lawas. Wala man ta koy wala koy duty karon. Pero ngano nga ingon ani ang ako situation? There is something wrong mga kaigsuunan. Ug ato kana siyang tun-an padayon mga kaigsuunan. Ingon siya pinaagi sa pulong ni Lord ato kining tubagon kanusa o asa man ang o unsa ang hinungdan nganong moabot ang stress sa imong kinabuhi igsuon. Nganong moabot man ni siya. Una nga mahibaw-an nato pwede nga sa bag-o nimong trabaho, bag-o example karon na kay bag-ong tindahan, na kay bag-ong trabaho, na kay bag-ong balay, na kay mahitungod sa imong retirement, mahitungod sa imong kaugmaon sa bata or child's future, mahitungod sa pregnancy, the loss of family member, kanang mamatayan ta sa parte sa atong pamilya para sa atong mga kaigsuunan para sa niini mga takna karon posible nga mao na hinungdan sa atong stress ug posible pod sa atong trabaho labi na karon kay sa mga proud ko sa tanan nga mga teachers. Salamat kayo sa inyong
pag sacrifice sa mga ginikanan usab. Daghan mag-ingon nga ang mga teachers daw walay ginabuhat. Personally sa ako dili ko mutuo kay kabalo ko nga ang mga teachers daghan kay ginabuhat. Og salamat kaayo kay dili pod ako personally makakat-on kung dili pa pinaagi sa mga teachers. Sa tanan-tanan, salamat kaayo sa inyo ha mga teachers. Labi na sa pag-prepare sa mga modules. Padayon ta, let's continue mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi, ang ingon ni Lord, posible nga new relationship pwede pod nga manakay bagong relasyon sa una o sa mga batan-on pa nakay bagong uyab nga dili ka makasabot sa iya tungod kay matingala ka nga ingon ani o relationship sa banag asawa ngadto sa inahan sa anak, amahan sa anak, posible po na makadala po nag-stress mga kaigsuonan. And then financial nga bahin, wala usa nato nga wala mang ginahanglan niini. Apan usahay pod mababantayan nato kay mao kini siya ang posibleng hinungdan nganong ingon ana, nganong matagbo nato ning out of focus ta. Nganong maangko nato ning stress tungod kay singon ani nga situation mga kaigsuonan. Marriage usahay pod ang ini ginatawag nga diha sa kaminyoan. O daghan patang posibleng hunahunahon mga kaigsuonan. Unsaon pa nato pag unsaon nato say buhaton nato ugma tungod kay wala pa nimo ang nahuman ang imong buluhaton karon, so apil na siya nga makapadugang dili ka makatulog o naa na nimo kanunay nimong kabalaka, wala na hinuon kay mabuhat. Tan-aw nato dinhi, worry doesn't change our circumstances. Ang buot pasabot daw ang imo dang kabalaka di siya makapausab sa imong problema, di siya makapausab. So lisod kayo, only God is capable of really giving us peace in the midst of chaos. So kanang dili masabtan nimong situation, dangop lang ta sa Ginoo kay ingon si Lord, duol kamo kanako kamong tanan nga hibugatan sa inyong gipasaan kay papahulayon ko kamo. Unsay kinahanglan sa pagpahulay? Si Lord may maghatag nimo guidance kung unsay dapat nimong buhaton aron ang imong gibati nga gikabalak-an karon mga kaigsuonan mapagaan-gaan ni siya pinaagi sa panalangin sa Ginoo. Ato ni siyang padayunan mga kaigsuonan. But surrendering all our cares to Him isn't easy. So dili siya basta-basta pod nga tanan natong mga gikabalak-an, gikaproblemahan, dili siya basta-basta pod nga atong ma-offer ni Lord or atong masumbong sa Ginoo tungod kay naa nato ang pagpugpugong usahay maghuna-huna ta nga bago lang ganit ta nagpray, and then ang posible na pong mahitabo mga kaigsuonan nabalaka na putag balik sa situation. So karon ato ni siyang padayonan sa pagtuon kining pulong nagaingon stress kay matag usa ka nato, we are subject of this mga kaigsuonan. So padayon ta may tungod sa pagtuon niini mga kaigsuonan. Atong mahibaw-an karon siya, as believers in Christ, why do we stress and feel anxious? Usahay mo nganong mga balaka man ta mga kaigsuonan, nganong bation man nato ang kining tumang kabalaka. Are we really trusting in God, or are we leaning our own understanding the way Abraham and Sarah did mga kaigsuonan? Pariha ba ta ni Abraham o Sarah nga ang ilang gihuna-huna? Pariha ba karon ang atong gihuna-huna? Nga ang ilang gihuna-huna mga kaigsuonan nga dili sila makatuo nga kaya tong buhaton ni Lord sa ilang kinabuhi. Bantayan nato mga kaigsuonan kay basin usap pud ta nga susama kanila. Unsa man kun mangutana unsa may ato dapat buhaton di ay para mahimo nga malikayan nato ni malikayan nato ning stress. Ato ni siyang mahibaw-an karon sa matag-usan nato ka kinabuhi mga kaigsuonan. Nanginahanglan si Lord sa matag-usan nato aron nga matarong nato ang atong kinabuhi ug maplastar nato ang atong ginabuhat mga kaigsuonan sa matag adlaw. Padayon ta mga kaigsuonan. Deadly consequences of stress. So mo ni siya ang delikado nga consequences panahon nga mabalaka ka mga kaigsuonan. Yun sa dinhi, in the New King James Version, the word peace is mentioned more than 300 times. Sa New King James Version daw mga kaigsuonan, sobra ka 300 ginabalik-balik kining pulong peace nga mao ni ang tanging solusyon unsa man nato ni pagkabuot kining pulong peace karon mga kaigsuonan. Obviously, peace is something God very much wants us to attain in this life. So mao di siya ang usa sa pinaka gusto ni Lord
nga ma-acquire o maabot nato sa atong kinabuhi sa pagkakaron, mga kaigsunan. Not only does He share in His Word that He wants to give us peace, but He also makes it clear He is the God of peace. So siya ang Dios sa kalinaw, mga kaigsunan. Karon kung unsa man na imong gikabalag-an mahitungod sa imong pag-eskwela, mahitungod sa imong as a teacher, mahitungod sa imong unsa nga klase ang responsibilities ang naa nimo karon, ang tinuod nga makatabang nimo, mga kaigsunan, is kadtong Ginoo sa kalinaw, mga kaigsunan. Ug mao na karon ang atong padayunan sa pagtuon, mga kaigsunan. We may wonder how it is even possible to attain peace when we feel overworked most of the time. When life seems impossible to balance, when the world around us seems chaotic with war and political unrest, if we read through God's Word, we'll find that the same things were taking place throughout history. So makita na to, mga kaigsunan. God's people have often lived in a state of stress rather than in the peace of God calls them to the offers openly. So lisod alang kanato, mga kaigsunan, ang pagkabot niini nga situation kung dili kita, kung mag-inusara kita ug dili nato kini idangop sa Ginoo, mga kaigsunan. Ana si pipila ka suggestion din nga dapat atong buhaton. So what happens to us when we allow things, people and situations to rob us of our peace? Kanang kawato nila ang kalinaw sa tuwa. What are we all in search for? Unsa dapat atong pangitaon? Inner peace. Inner peace is something most people long for, pero dili ni makabot ni nato, mga kaigsunan, basta-basta. Here are such a few of the deadly consequences we may experience. So mo ni ang atong ma-experience when we live a life of stress and disorder. So mo ni ang atong bantayan. Unang butang dinhi nga giingon niya, we make important decisions while anxious. So buot pasabot nga magbuhat daw ta og desisyon panahon nga nabalaka ta. Kinsa man sa tuwa karon, mga kaigsuonan dinhi, inihop sa imuhang pagkadungog, nakasulay ba ka nga nagdesisyon ka while nga na panahon nga nabalaka ka, mo puno siya makapadugang pa-stress nimo igsuon tungod kay dili ka confident o dili ka ikaw mismo sa imong kagalingon, dili ka agree sa imong ginabuhat. Diyan nga situation, and then pag-abot sa resulta naa diha ang pagmahay. Sunod, we create chaos and disorder. So usahay tungod sa atong mga desisyon, mga kaigsuonan, kita ra ni naghimo og kalibog sa atong kaugalingon. So bantayan nato na siya, mga kaigsuonan. We're more likely to respond with anger. So mo ni ang timailan so sa katawo nga stress na siya, dili na siya mutubag nimo og hinay. Bantayan nimo igsuon kay ang tinubagan ana naa diha ang kusog-kusog ng tingog. Relax lang ka, kung dili ka stress, relax lang, sabta siya kay naa sa stress nga situation, mga kaigsunan. We're more likely to sin. So kini mga taong stress, mga kaigsunan, dali po ni silang ma-tempt sa pagpakasala o bisan unsa. Una siyang bantayan nato. Gusto ni Lord nga isumbong nato tanan dito siya. In the book of Philippians chapter 4 verse 6 to 7, do not be anxious about anything, but in everything by prayers and petition present your request to God. So kinahanglan natong isumbong ato sa Ginoo, mga kaigsunan. When we have ceased placing our trust in God, kung undangan daw nato, mga kaigsunan, sa pagtugyan ang ato pagsalig ngadto sa Ginoo, unsay posibleng may resulta, we look for other sources and methods to receive peace and calm, para mahimong makalmata, mangita taglaing sulbad, mahimutang maayo, mangita tao ba nga makatabang nato, pero lang tao nato kung say posibleng mahitabo. The other sources can include alcohol. Kung na yung mga tao, mga kaigsuunan nga moingon nga okay, so ang imong buhaton karon iinom ra nimo na, mawala na imong problema, mawala na imong kabalakan, timan ira. Insunod pwede pod nga pornography mo ni siya ang bantayan nato karon, tungod kay dunay mga dili lang mga batanon, ang mga batanon lakip ang mga adult, mga kaigsuunan, we are subject o apiltaan ni subject ni morning. Bantayan nato ang atong palibot, bantayan nato ang atong kaugalingon kay halang doon kaayo kining lawas nga ato ang ginagamit, mga kaigsunan. Ang 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17 and chapter 6 verse 19 to 20 nagaingon sa dito, wala ba kamo masahid nga kamo templo sa Dios ug ang espiritu sa Dios naa sa sulod ninyo? Kung kinsa ang muguba sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan og kanang templo ha, mao kamo.
And then pwede ang pagkaon, food. Pwede pud usahay tungod sa imong grabe na kayo anang mangutana mo mga kaigsuonan, dili lang tanang stress, mayon ka stress na nganong niwang ka, tungod kay na stress ka, napoy uban ng mga nang dili niwang mga kaigsuonan nga stress bud sila, ipaagi lang nila pinaagi sa pagkaon, drugs, excessive online activity and support, uban pa mga butang mga kaigsuonan. I hope kung dunay butang atong na napahinumduman ka igsuon o ang matag usa kanato, I hope nga atong dawaton o i-change nato karon ang kuno nato ang peace bago ta mahimong makabot sa katapusan. Ang kuno nato ang peace nga gikan ni Lord para ato kining maimantala, ma-share nga to sa uban kung sa madungog nato pinagi sa pulong niya. Okay, so karon ato aning sulbaron mga kaigsuonan ang kanang the burden of stress. Naingon sa dinhi, the fruit of the spirit overcome stress. Unsaon daw ang bunga daw sa espiritu mga kaigsuonan, makatabang nato para ato ning mabuntog o mapildi kining stress mga kaigsuonan. Atong padayon sa pagtuon kini, we have talked about how we must exchange our worry for God's peace. And then, how do we walk that out? How do we embrace this fruit of the Spirit and rid ourselves of the stress and worry of everyday living? Jesus is the Prince of Peace. So, si Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, siya ang prinsipe sa pakigdait. So, laing term di ay sa kalinaw is pakigdait. Kung atong lantawon, makita nato na sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6, ano Prince of Peace. Makita nato diha mga kaigsuonan. God instructs us to seek peace and pursue it. Ang Ginoo nagdasig nato nga ang kuno nato ang kining kalinaw ug labaw sa tanan atong tinguhaon sa matag adlaw nga tanan mga kaigsuonan. Ingon si Lord dinhi, ingon ang pulong dinhi nga atong ginatun-an mga kaigsuonan. Instead of worrying about something else in your life, like how to overcome stress, insay para sa imong pagsulbad, think of how to pursue peace. Instead nga unsa sa imong solusyonan ang imong trabaho, unsay nakapaburden nimo karon, unsay imong gikabalag-an, tinguhaa sa daan kung unsaon nimo pagkabot kining kalinaw. Okay, unsaon nimo pagkabot? Nalibog man gani ko, mangani ako nakabot akong bulhaton kalinaw na ba? Okay, manayon ta mga kaigsuonan. Ingon siya dinhi, since we've already established from a spiritual perspective that peace comes from our Abba Father, let's address some things that may be hindering our ability to have peace. So, atong dungagan mga kaigsuonan sa paghibalo, atong dungagan ang atong kahibalo may tungod sa mga butang aron dili nata mababagan niini mga kaigsuonan. Una nga atong dapat makatunan mga kaigsuonan, ingon sa dinhi, let go of shame. Dapat daw imong i-let go kining kaulaw mga kaigsuonan, kay usahay mo po ni ang makapa dugang sa imuhang stress kaning maulawon ka. O kung sa estudyante kaning maulaw, example lang nato kaning maulaw ka mo storya atubangan sa kadaghanan. So dili lamang pipila sa tuwa kung dili nakasulay ta ani tanan mga kaigsuonan, but kinahanglan ato na siyang paningkamutan. Sunod, let go of unmet expectations. So i-let go nimo tong wala na tagbo nga mga imong gi-expect mga kaigsuonan, kay usahay mo po na siya ang atong bantayanan, kay ang atong gi-expect mo nang may kasabihan, expect the unexpected. Ay imong gituuhan wala na nun may abot, ug ang imong wala gituuhan nga moabot may abot na hinuon mga kaigsuonan. Usahay mo po ni see the good instead of the bad. Lantaw na to ang maayo, dili lang pulos dautan, kay usahay ang atong gina-expect lang puros lang maayo, pero wala na to gi-expect ang puros lang dautan ang atong ginahuna-una, walay maayo nang atong na abot sa atong nahuna. Sunod, ingon sa dinhi, evaluate the dead weight in your life. So evaluate nimo tong mga butang nga nakababag diya sa sulod nimo, mga butang nga pamati nimo mo ni ang naging rason, dayon hatagan nato, padayon na nato sa paghatag og kasulbaran. Sunod, world happening. So sa ang mga panghitabo sa kalibutan pareha karon, na diha ang mga TikTok, na diha ang mga trend, dali ra kaita mo sabay ang posibleng resulta ng mga kaigsuonan sa atong matag usa ka kinabuhi.
wala ta kabantay di ay nga gihinay-hinay na ta og hinahinay na tagbira sa kalibutan, o sa panahon dili out of focus na ta, ang mga plataporma sa kalibutan na hinuon mo'y kasagaran natong maapilan o ang buluhaton nato sa Ginoo malimtan na nato mga kaigsuonan. Karon dinhi sa katapusan, unsaon nato pag sulbad kini, mo na ni ang solusyon sa tanan natong gikabalakhan mga kaigsuonan may tungod sa kining ginatawag nga kalinaw atong gikinahanglan mga kaigsuonan. So ato ni siyang mao na ni ang katapusan nga atong dapat makatunan. Ang solution para maangkon nato ang peace, mao na ni siya. Surrender your worry to Christ and be anxious for nothing. So dapat dili nga wala imong kabalaka. Simply put, release the outcome to God and leave it in His hands. So ito gyud nato tanan sa Ginoo. Kaduha, exercise regularly. It's been proven that exercise reduces stress. So kinahanglan tang mag-workout matag adlaw nga tanan, or binsa walking, jogging, or unsa nga gusto nimo mahitungod sa pag-exercise, pwede dancing or bisan unsa, pwede na nga muna ang imong buhaton sa matag adlaw. Sunod, maintain a peaceful schedule. So dapat nga sa imong schedule karon, bisan unsa man ang imong schedule, dapat imo siyang iplastadaan, ay imong example sa mga butang nimo para sa imong giginahanglan iplastar nimo daan, kay usahay malibog ka sa unsay sunod imong buhaton o asa to nimo nabutang tungod kay wala nimo na plastar ang imong mismo ang imong mga gamit. Unya, cut out unnecessary errands and activities. So sa dapat nimong putlon mahitungod sa imong ginabuhat. So kung taas ang imong pagbuhat ani mga butanga, putlon nimo kay para ang imong schedule nimo ma-maintain nimo ang pag-angkon sa kalinaw. Ikaw mismo ang makahatag solusyon sa imong gikabalakhan at first. Dayon, spend more time without TV. Spend more time without TV mga kaigsuunan. So kinahanglan dili ta mulanta og TV kung saon nato nga madili ta kay usahay sa paglantaw nato dungagan hinuon ang atong stress. Focusing on relationship within the family. So dapat banding ka sa imong pamilya, sumbong sa ila kung isa dapat imong agian aron nga maibsan ang imong ginakumati mga kaigsuonan. Be content in the things you have instead of looking to what you don't have and want. So kung unsay naa nimo, mo na siya ang fokusi, mo na ang pasalamati si Lord ana, and then ikinahanglan nga dili nimo to hatagan og fokusan atong butang nga wala pa sa imuha. Dili to nimo hatagan og dako kaayong kabalaka tungod kay pinaagi sa pagpangandam nimo, pinaagi sa imong pag-prepare sa imong kaugalingon. Sunod nga mga adlaw ihatag to sa ni Lord sa imuha. Dayon ingon dinhi, manage your time with structure. So usaha po ning kinahanglan nato ning tanan, i-manage nato ang atong oras sa atong buluhaton. So salamat kaayo mga kaigsuonan sa mga butang naghatag nato og solusyon para maangko nato ang peace, para mawala ang atong burden. So salamat kaayo mga igsuon ko. I hope mo nakatabang sa tuwa gamay ang pulong ni Lord, and then padayon ako sa paghangyo nato o salamat sa inyong suporta. And then kung nakapa-dasi kini nimo igsuon kining mao nga video, I hope nga dili ka magduha sa pag-share sa imong mga kaila amigo aron mapaabtan po nato sila sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Diyugi kining imong igsuon basta dalian sa pulong ni Lord. Ihatag nato ang tanang dungog, tanang himaya sa iyang